Pawikan, gipana o gigtan aron unta isud-an na recover sa lungsod sa Bindoy, Negros Oriental. Nakuha kining pawikan sa miaging semana dito sa Baybayon sa barangay Tumolog. Nakita na pawikan nga gihigtan na o gituwang gipana. Mato ni Hazel Ann Aviso, agricultural technology sa lungsod sa Bindoy. Babae ang pawikan ug dunay gidakon nga 105 cm ang karapahi o ang shell nini. Gitumbok nilang unlawful human activity ang gikamatyan sa pawikan nga gilubong ra sa mga otoridad. Duda ni Aviso, buot karnihon o kaunon ang pawikan. Ibaat siya sa bato, ngayong namay ang busy, damagoy dalang bato niya, ipak na lang sa bato, lagnit, ilugnot to ang pawikan. Oo. Then, sa tantong paglugnot niya, nahugot ang busy sa liot niya, mo itong igawas ang iyang mata, then nagsuka siya medyo